Guys, good afternoon. So, yan na. Mag-uutan aksan torta. So, gitusok-tusok ka ni siya sa tenedor. Wow. Tusok-tusok ko siya sa tenedor kay para iya sulod maluto. Diba? So, tutortahon ko siya. Kay marasa mag-utan niya na. Pare kasi kakulok makautan. Tikaw ni ako nasawa utan kakulok. Kay pinansusumhan ako nusan paksiw. Sumun ako ng paksiw prito. Kaya mag-utang ko no kami. So, oras na ako na ninapalit. Yan ako na lang siya ginluto. Yan ako na lang siya lulutoon. Pinarat. Para oyag. Nalangot ak good man. Kay daw Martes yan na, Martes, Miyerkules. Nabayan na. Nanaya. So, Miyerkules daw. Miyerkules. Martes. Ha? Oo, niyan. Ato nga Lunes. Lunes ang kagahon. Bangin adto, kagahon adto. Kuan. Nag-inupak good man na kumatok ko no sa Bagasyan City Hall. Tapos may kampangak na employee. Tapos ayaw ko inaragway. Tapos ising siya pakatusin ni nga kwarto. Adi ang papel, ito na papel may nakasurat nga numero. So sin siya pakatusin ni nga kuan. Martes adto siya kay naimang aga na eh. So Martes adto. Sin siya pakatusin ni nga kwarto. Adi ang numero. Tapos kumadto ako. Ito niya na numero inhatag sa ako na kwarto is magawas ngayon pagkagabi sa nga Martes. Warayak magdahom na magawas. Pagkita ko kagabi, Jesus, mantihan. Gumawas man saktong-sakto pagod. Singkod sa nakon padis. Kakarag, waray ka man lang sa akong magstorya na tayan taunta. Sing siya pala, meraw iton, kay nahatag sa imo. Ito, nimpapakato ka pa nga ni Sense. Baso-baso lakod man. Nagdaog-lugod ako, patulsan ako ng asawa. Karag lang. Natayan tanawang bisang 20 lang. Yawat bagi hapon. Wara. Karag. Sakto pagod. Basal-basal pagod ako. Siko kakarag. Waray maimo. Adana eh. Wara kasi magdahom na magawas. Karag. Pero okay lang. Bawi na lang next time, di ba? So, ayan, natapos ko na siya. And nagulat na lak na magbangga-bangga siya guti. Tapos, isasalang ko siya. Sugba ko na para maparutan. Tapos, nagwanak din. Ngalimot pagodak sa paminta pagpalit. Yun. Ini. Bunay duha. Tapos, magic sarap. Ngalimot ak sa paminta. Pero, pwede na ito na daw. Pasanore paminta. Diba? Mapigapon may paminta. Ngalimot ak kasi. Karayo kasi palitan. Tapos, kabataan pa. Nagihalak. Paso. Malanit ta ang paso. Diba? So, buwas. Maglalaban ak buwas. Kay bangin daw. Hoy, bis.
Biyernes, ben ko mato kami kalbayog. Kaya laban na ak para diri dam ako labahan. Ako rin pa mo labahan, mahiyam ahuman, warak lat hanger na gagamit. Singko sunod nga ni may magsudsa na nga ni dat sa kon inop ay tay ako gud ako. Parang isang 20 pesos lang ta. On 20 pesos may dakon takuan. 7 mil. Karag. Pero okay la ito. Next time bawi na la, di ba? So mag-start na kit pag sugba. Patulo-tulo la kay diri kasya. Naan tanay sa bubot. Mo naan tanen didi. Naglarab ng kahoy kay kuan siya kasi nanong tawag siton mamarang kahoy na ako ning gamit. Wala kasi sugbahan. So kahoy ako yung gagamit pag nagsusugba ako. Hindi nakakalugar palit si sugbahan. Okay na da siya. Diri. Pag inaragway niyo niyan. Guys, nangalimutak pag video. Nauman ko na. Nauman ko na siya parote. Nawala sa akong pinsarang pag video. Parak manginumdum sa cellphone. Pero okay na, naparuto ko na to nun. So, yan, piliutaan na yadi. Kaya mag-concrete sa bungay. Mag-scramble. Wala kong bunay din palit. Sakto nada. Sakto nada. Daktigo. Pero unta, sakto na, diba? Tapos, tangan ka siya, magic syrup. Mekas ta. Bosun ta siya. Bosun ta. Bosun ta na la. Kaya bangin magtabang. Tayong gintulo ko na lang. Tabi. Unta sumakto. Kaming tawaring nga di mo takpag ko ano eh. Batan, gad man nagpipinasaway. Inuwan sa nga manok. Nalimutak lo, paminta. Apuraklat palit kay may iba na palit. Pagpalit ko may sumunod ng pagpalit. Okay na ito.
kumaon, duwa iton. Ubus ka na usa. Hindi mo na iton. Okay mo. Ay, sorry, toy. Ah! Hindi na akong finished product.